Managlahing mga drug operations gipaygayon sa kapulisan ug PIDEA. Ginang nalatayad sa sakyanan ni kanhi kongresista Tomas Osmeña. Duha ka pulis nga naangol sa shootout sa Katmon gipasidunggan. Masuso gidagit sa Cebu South Bus Terminal. Mayang hapon Sugbo, Kabisayan, napatay sa kapulisan ang sakop sa Provincial Intelligence Branch ang usa ka notadong drug lord dito sa Dakbayan sa Toledo. Atol sa drug operation, napatay ang suspect samtang laing tulo ang nasikop. Ang kumpletong detalye giaksyonan ni Leslie Caminado Vistil. Dinhi sa City Ubulok-Bulok, Barangay Tubod, napatay si Wilson Villanueva, kinsa gihulagway nga drug lord sa Dakbayan sa Toledo atol sa bypass operation nga gipahigayon sa Provincial Intelligence Branch. Matod sa mga otoridad, ilang nabantayan nga suway untang mibunot og armas si Villanueva. Hinungdan nga giunhan na lang kini nga may resulta siyang hinaling kamatayon. Na-recover sa kapulisan kining upat ka dagkong putos sa gituang shabu nga mobalor og kapin 200,000 pesos, kalibre 45, Ingram machine pistol ug mga bala. Ang mga residente o barangay official sa Tubod malaumon nga sa iyang kamatayon hingpit nang mawa ang illegal drug activities sa maong dapit. Ang iyang nagunitan yun is machine pistol. So dili may mga nga makablitan talaga. Once makablitan, very high cyclic rate pa ng Ingram. So ang ana to niya, pabuto to niya, why imposible nga dili mga ego nga mga inosente para atong mga patanong nga to sa suot. Ano nga focus mi pag neutralize niya. Kuan naman ni siya, ma'am. Dili ni primero nga hitabo. Ikatulo na ni namo nga read din sa maong balay. Kay ikatulo na ni siya. Pulos positibo ang naginang duha ka read. Nagkaroon na ni siya na medyo gabi-gabi kay ni nakalas na gyud kinabuhi ba. Atol sa operasyon, na-rescue sa kapulisan kining usa ka 17 anyos nga babae nga giingong gikarelasyon ni Villanueva. Nagplano karon ang kapulisan nga i-turn over ang minor de edad ngadto sa DSWD aron sa mahatagan og intervention ug tabang. Perita nila mo tungod sa mga reklamo sa residente sa Tubod kay iyang ipahimos lang ng usa ka half German minor nga ilan na kay kanang iyang pangalan. So sayang kayo basig matagaan na to pa og mayong kaugmaon ni half German ni ayon ni papa nga bata nga compare ni mga ning drug lord nga idara na marunong kayo nga sige dag armas usahay magpabuto diya sa iyang tuan iyang lugar sa Tubod. Ipaubusab sa investigasyon ang inahan sa minor de edad nga si Lina Barcenas Falkowski human giangkon niini nga siya mo'y na nag-iya sa panimay nga gihulagway ang usa ka drug den nga giistara ni Villanueva. Suway gikuhaan og habig ang minor de edad og inahan niini apan wa kini mitubag sa mga pangutana. Tinuot mo nga apil ka sa pagmamaliw drogas ni No comment po, no comment. Wala ko'y labot, no comment. Gawas sa minor de edad, lain pang tulo ka batan-on nga diha sa sulod sa panimay ang giimbitar sa kapulisan. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminado Vistil, News 5. Gimando na karon sa hepe sa Cebu Police Provincial Office ang pag-ila sa tinuod nga tag-iya sa armas nga nakuha sa drug raid sa Toledo City. Nunot kini sa ilang pagduda nga issued firearm ang maong armas nga iya sa usa ka police officer. Ang report ni Ray Pasaporte. Gipasusina sa Cebu Provincial Police Office kung kinsa ang tag-iya sa armas nga nakuha sa Provincial Intelligence Branch atol sa drug raid kagahapon. Didto sa Dakbayan sa Toledo diin napusilan patay ang drug lord nga si Wilson Villanueva. Kinisubay sa pagduda nga gipanag-iya sa usa ka PNP personnel ang original nga 45 nga kalibre sa armas nga gingong nakuha sa area. Now this PNP personnel during a month operation before by Toledo City Police was cited that he was in the drug den during the raid. Giilan ni Gilyamak ang pulis nga si P1 Marvin Tundag kanhi na destino sa Pinamungahan Police Station kinsa nagatubang og kasong administratiba nga may silot pagkatangtang sa serbisyo. Sa higayong mapamatud-an nga ang armas gipanag-iya ni Tundag nga giisyu kaniya. Dugang kaso ang atubangon niya.
If we found out that this 45 caliber pistol belongs to him, well, it will aggravate his, what do we call, administrative case. Sa maong operasyon na rescue sa PIB ang 17 anyos nga anak ug langyaw nga gingong gihimong 6 slaves sa namatay nga drug lord nga si Villanueva. Matud ni Gilyamak nga ilang i-turnover sa DSWD ang minor de edad aron ipaubos sa stress debriefing ug ila sa pasakaan og kaso ang inahani ini kinsa giapil sab og dakop sa PIB. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. 7 ka mga lalaki ang nasikop sa gipahigayong pagpangronda sa mga sakop sa PDEA 7 sa usa ka drug den sa syudad sa Sugbo. Atong sayro ng detalye sa report ni Ryan Sorote. Gironda sa mga ahente sa Philippine Drug Enforcement Agency ang balay sa usa ka electrician nga si Mario Saceda sa River Ridge, Barangay Tisa, Dakbayan sa Sugbo niadtong Sabado. Natigay ng operasyon base sa search warrant nga giluwatan ni RTC Branch 19 Judge Wilfredo Navarro kabahin sa usa ka giingong drug den nga taud-taud na nga gi-operate ni Saceda. Sagad sa mga suki sa suspect, naglakip na og mga batan-on nga gikaalarma sa mga residente. Oo, sa unang pagpasok pa lang sa bahay, makikita na natin ang nagkalat na mga paraphernalia at meron na rin mga bukas na shabu tayong nakita at talagang nasa akto sila ng paggamit. So, Nakumpirmar sa kapulisan ang giingong drug den tungod sa mga paskil o mga pahimangno sa paggamit og bayad sa hiditanan. 19 ka mga medium size ug laing 19 ka mga gagmay nga puto sa shabu ang nakumpiska sa area. Giingong makahurot ang subject og di mo minus 50 grams nga shabu matag semana. Giangko ni Saceda nga mogamit siya og shabu apan gimakak ini nga iya ang mga drogas. Natlan usab sa drug den nga naghit-hit silang Joven Luna, Clifton Billones, Merlito Sigara, Jomel Gallardo og Paulo Regedor nga nagpailang nga anak sa usa ka kanhi basketbolista. Pero kung naman ni mga paskil, daghan ko ni mga paskil diri sir. Sige, nagulago dinig medyo na ko niya. Mga siing, sinig di mga siing sir. Sir, oo, gupa ang surgery ano, ni tagan surgery sa balay. Why is it keep na surgery good? Mao ni aka diri. Uni, suway ko kuan. Nakadagan sa paghasmag sa Lapu-Lapu City Intelligence Branch ang notadong mamaligayog shabu nga si Flovio Fuentes nga taga Barangay Agus. Nasikop hinuon ang mga giingong kauban ni Flovio nga silang Eduardo Villamor og Reynaldo Fuentes nga nakuha og mga pinakete nga shabu og mga gamit sa paghitit ini. Gibanabana nga mukabot og 70,000 pesos ang baloro sa nasakmit nga shabu sa balay ni Fulvio. Ikaduha na kining higayon nga nakasibat sa operasyon sa kapulisan ang subject. Tigdumbulan ko diha sa puntahan. Di ang katong di tagadi na diri tagiyan ni balay mo nagadagan kay na sangit diri nako. Ano bibisita mo ka diri? Ako may iyaan rin. Ay. Pero kay ba ka nga naibalik ang drugs diri? Ubay-ubay na gina mong monitor pero during sa mong bypass operation naka-ikyas man siya, nakaambak siya sa pikas nga kanang coral. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Napatay sa kapulisan atol sa ilang pag-serve og search warrant ang ex-convict ug kasamtangang number 1 drug personality nga anaa sa target list sa Katmon PNP. Ang detalye niini giaksyonan ni Jinky Rosit. Napatay atol sa pag-serve og search warrant sa mga sakop sa Provincial Intelligence Branch ang gituohan nga kanhi sakop sa NPA nga naglihok sukad pa dekada 80 nga si Zaldi Bravo alias Cabaw. Napusilan siya dihang suway kini misukol sa mga otoridad sa Barangay Makaas, Katmon niadtong Sabado. May kalambigitan sa padayon niya nga pagpamaligya og mga droga sa 5th District ang hinungdan sa pagpangronda sa kapulisan. Giingong usa ka big time level 2 drug pusher si Cabaw nga makadispose og 100 ngadto sa 200 grams matag semana. Dito sa Muntinlupa, dito siya nakakuha og saktong linya. That is why he's now disposing kan dako ang iyang distribution. Atol sa operasyon, nadakpan ang giingong bata-bata ni Cabaw nga si Ira Anthony Grape alias Bunso, kinsa mo'y responsable sa pagpang-recruit og mga tao nga mutabang sa distribusyon sa illegal nga drogas. Kuyog ni Bunso mo ang iyang live-in partner, laing babay ug duha ka mga menor de edad nga nag-edad og 16 ug 17 anyos. In fact, number 1 siya sa Katmon Police Station sa
target personality na sa drugs. Nanatay monitoring his arm, is always armed. That is why ang Katmon nagpatabang sa nato ani. Bato kung baon sa mitibon lang. Kailan mo kabaw? Silingan ra. Kaila, silingan. Ang duha ka mag-agaw nga minor de edad nagtrabaho isip katabang sa namatay nga subject nga si Cabaw. Posibleng i-turn over sila sa DSWD. Miangkon sila nga bag-ura silang nahibaw sa illegal nga negosyo sa ilang amo nga namatay. Mukabat sa 300,000 pesos nga drogas ang nasakmit sa Regional Anti-Illegal Special Operations Task Group 7 sa buy-bust operation sa Barangay Poblasyon, Lapu-Lapu City. Gamit ang 200 pesos nga buy-bust money, nadakpan ang subject nga si Raymond Sadili ug Jordan Cabanes. Wa sila maglisod sa paghamag sa lugar, gumikan kay ila mandayong natumbok ang agianan base sa ilang informant. 43 kagagmayng puto sa shabu ug 3 ka medium size, lakip ng 500 pesos nga kwarta nga halin sa drogas ang nasakmit sa kapulisan. Wata naglisod tungod natay informant nga makatumbok sa ato subject. Pila kasi mana yung surveillance na sir? Gi-surveillance nato sa sud sa usa ka semana. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Kritikal karon ang kahimtang sa usa ka babay human kini malabay ug way swerteng lalatayan sa sakyanan nga iya ni kanhi Kongresista Tomas Osmeña. Nasayran nga ang nagbangga ang duha ka motorsiklo, maoy nakaingon sa aksidente. Ang exclusive report ni Ryan Sorote. Nawad ang panimuot ang mag-asawa nga Wilson ug Fe Gasalas human mga bangga ang gisakyan nilang motor sa lain pang motorsiklo nga gimaneho ni Danny Igot sa Sea Breeze Sitio sa Aka, Barangay Buaya, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ato sa hitabo nalabay si Fe paingon sa nagdagan nga sakyanan ni kanhi Kongresista Tomas Osmeña. Matod sa kanhi mayor nga napasok sa ilang sakyanan ug nalatayan sa mga ligid ang biktima human kini milagpot sa ilang motor. Eksklusibong naabtan sa News 5 si Osmeña nga mitabang sa pagman sa trapiko ug pag-asister sa mga mitabang ni Fe. Nagtuo si Osmeña nga sako ang ilang nalatayan. Kusog ito yan dagan padung diri kay kusog man yan tambutso kamailhan man. Nabantayan sa mga residente nga kusog ang pagkaguro sa motorsiklo ni Igot una sila makabati og kusog nga pagpaka. Mipasalig sa Osmeña nga iyang tabangan sa pag-ospital si Fe kinsa nagabihan ang ulo. Gikan sa Shangri-La og paingon na muuli si Osmeña nga gisundan sa iyang asawa nga si Consel Margot nga naa sa laing sakyanan diyang nitabo ang aksidente. Pati kasugan niya nagkakuha niya. Padbulot mo ba sa ang motor niya ba para pang lumba ba? Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Gibisita sa mga kadagkuan sa Police Regional Office 7 ug sa kalihim sa DILG ang haya sa napatay nga police officer sa Katmon kagahapon. Tuyo nila ang paghatag og hinabang ngadto sa nahabiling pamilya ni PO2 Donelio Hurbina. Nagsunod sa aksyon si Leslie Caminado Vistil. Alas 12 kagahapon sa Udto, naabot sa haya ni Police Officer 2 Dionilo Hurbina sa Sitio Bacaw, Barangay Katmondaan, lungsod sa Katmon ang kadagkuan sa Pier 7 ug mismong si DILG Secretary Mel Sinin Sarmiento. Gawas sa hinabang pinansyal, misaad sab si Sarmiento nga suportahan nila ang pagtungha sa anak ni Hurbina. Pag-assure sa pamilya nga dunay mga benepisyo nga iyang madawat, no? Gikan sa Philippine National Police ug sa Napolcom ug ang atong concern karon na masiguro nga ang iyang anak makahuman og pag-eskwela, no? Nahimong emosyonal sab ang asawa ni Hurbina nga si Susan, kinsa mipadayag nga bisan sa nitabo siyang bana, iya gihapong suportahan ang iyang anak nga gustong magpulis. Nalipay ko nga ni duaw gid sila dinhi nga ni kuan gid sila ni kuan gid sa among kasubo pa nga nani pasalig sila nga motabang sila sa among pamilya nga taganog scholarship akong anak nga kami na lang bayad ni wala mi ka kuan. Gipasalig hinuon ni Sarmiento nga mas palig-uno nila ang paghatag proteksyon ngadto sa kapulisan, sama na lang sa pagtagana kanila og mga bulletproof vest, dugang armas ug uban pang protection gear sa kapulisan. Padayon niya kining gipahimangnuan nga di gyud mo kumpiyansa panahon sa mga police operations. Kuan dinhi padayonon lang namo aron malipay pud siya magtanaw sa amo nga magkuan mi among gi padayon ang iyang mga plano nga maka-move on mi nga di mi
Murag dili namin magkuan sa iya. Makastand namin sa mo adjud. Kay nung duman nga napatay si P.O. Hurbina atol sa engkwentro sa kapulisan ug sa grupo sa mga armadong lalaki sa Sitio Buyo, Barangay Binungkalan sa miaging simana. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada-Vistil, News 5. Ang pulis nga napusilan atol sa ilang pagresponde og alarma sa Katmon gipasidunggan sa hepe sa PRO7 sud sa usa ka pribadong hospital sa Sugbo. Nagsunod sa aksyon si Ray Pasaporte. Personal nga gibisita kaganiha sa hepe sa kapulisan sa Rion 7 ang samarong pulis nga si P.O. Aaron Benjamin Arizo. Pursuant to General Order Number 1516 dated November 9, 2015, medalya ng sugatang magiting PNP Wounded Medal is awarded to Police Officer 2 Aaron Benjamin Arizo for having been wounded in action as he, together with 3 others, engaged in a shootout with the suspects who were later identified as Lito Tilo, Gumulon, and 3 others. The subject of their police operation on or about 7:45 in the evening in November 4, 2015 in Barangay Binangkalan, Katmon, Cebu. Human gibasahan ni Superintendent Renato Dugan, gisabitan dayon ni Chief Superintendent Prudencio Banyas og medalya ng sugatang magiting si P.O. Arizo. Yung medalya niyo para dun sa trabaho niyo, iba pa yun. Hinihintay natin yung after operation report ng hepe niyo. That will also be the basis for determining kung anong medalya. Huwaton pasab ni Banyas ang operation report sa hepe sa Katmon Police aron mahibaw-an kung unsay laing pasidungog ang ihatag kang Arizo. Naigo ang bukog sa abaga sa maong pulis dihang napusilan siya sa grupo ni Andrew Ocasla niadtong Merkules sa gabi sa Barangay Binungkulan. Si Arizo niingon nga wa siya malomoral bisan pa man sa ginangatan niya og sa iyang kaubang pulis nga namatay atol sa pagresponde nila og alarma. Gikalipay na ko ma'am ang katag ni sa among regional director og award. Amping ra, permi. Si Arizo na leksyon sa maong hitabo. Alang niya, di angay kakumpiyansahan ang pagtubag og armed person alarm. Ang kauban niyang si Espioto Rex Min Chavez nakagawas na kagahapong adlaw kay igo rang natapsingan og bala ang abaga niini. Si Banyas og ang sekretary sa DILG mibisita kagahapon sa haya ni P.O. Junilio Hurbina. Kinsa mipasalig nga tabangan nila pagpatungha ang anak sa pulis aron makahuman kini. Tulungan daw natin yung anak na ma-fulfill din yung dream niya na magiging pulis. Will help them, assist them in for a scholarship program hanggang mag-college siya, and kumuha siya ng criminology, and hopefully one day she will also become a police officer just like her father. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Ang Department of Interior and Local Government Secretary naglaraw sa paghatag og bag-ong mga armas ngadto sa mga bag-ong recruit nga pulis kini aron malikayan na ang dagkong utang sa mga sakop sa PNP. Ang report giaksyonan ni Leslie Caminada-Vistil. Gusto nang wagtangon sa kalihim sa DILG ang naandang batasan sa mga bagong recruit nga pulis nga mangutang sa mga gun stores aron lang makaangkon og armas isip service firearm. Mao nga nagtinguha karon si DILG Secretary Melcinin Sarmiento nga hatagan og kaugalingong armas ang mga pulis. Apan gawas ini, naglaraw sab ang DILG nga makaangkon sila og mga communication equipment alang sa mas paspas nga pagresponde sa bisan unsa nga alarma. We're about to procure also kaning mga pusil na po sidearm para sa mga bagong recruit karon para i-graduate nila doon na po sila firearm, no? Kay undangon ta na tong kultura sa una nga they would end up mangutang sa gun store, taon sugod palag pagpulis ilang personal money may gigamit. Giklaro ni Sarmiento nga dako og budget ang gigahin alang sa kapulisan aron mahatagan sila silang gikinahanglan ilabi na gyud ang protective gear. Apan mas maayo matud pa kung hanay ang paglatag nila sa gamitan sa mong pondo aron mas dali na lang sa national government ang pag-release sa mong kwarta alang sa pagpalit sa mong mga kahimanan. So karon it boils down to planning, kinahanglan plano gyud sayo para igpangayo masiguro pod nga di lang pangayo masiguro nga kinahanglan mapalit og kanang mapalit kinahanglan dunay hinungdan. Nganong paliton man na siya. Kinahanglan maprobahan nga kanang paliton siya moadto ginag
resulta nga kung palitan mi ani ang crime solution efficiency rating nato musaka by investing sa mga gamit nga ilang kinahanglan. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vestil, News 5. Usa ka lalaki nga kanunay makit-an nga mag-uniforme og pulis diha sa Dakbayan sa Mandawi. Gimando na nga sitahon kay dako na kinig kalapasan sa balaod. Gisundan ang aksyon ni Ryan Sorote. Before sa station for kasuntingan, mao kini ang hulagway sa usa ka lalaki sa Dakbayan sa Mandawi nga nagsulob og uniforme sa pulis nga dunay ranggo nga senior inspector. Maklaro sa postura o sa paagi sa pagsulob sa uniforme nga di usa ka pulis ang lalaki. Pagsusi sa News 5 nasayran nga di gyud pulis ang lalaki nga giingong dunay problema sa pangisip na anda niya nga mag-standby sa may magikay flyover. Anak sa usa ka job order employee sa City Hall nga nadestino sa Mandawi City Police ang lalaki. Kani usab nagtrabaho sa MCPO Mobile Group ang amahan ini o na kini mamatay. Matod sa Police Station 1 sa Dakbayan sa Mandawi, dugay na sila nakamatikod sa binuhatan sa lalaki nga ilang permisitahon. usagay makita na siya nako among badlungon, but it's a to note nga wa mo gid siya nakuha na sa kuan sa atong side, no. Naibawa na usab ni MCPO Director Senior Superintendent Mariano Natuel ang mag-uniforme nga lalaki. Human mismo si Mandawi City Mayor Jonas Cortez ang may pahibaw kaniya. Mato ni Natuel, magnapo na katuig nga magsigi og sulubog uniforme sa pulis ang lalaki. Gawas sa iyang mga PNP uniforms, doon na sa laing higayon nga magsulob kani og Boy Scout uniform. Giklaro ni Natuel nga ubos sa balaod, gidili ang pagsulob sa mga PNP uniforms sa mga sibilyan. Oh, but not all the time good nato ni siya mabantayan, no? Taud-taud kung imo ni badlungon, taud-taud mosulob sa Boy Scout. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Gidagit sa wa mailhing babay ang duha pa lang ka buwan nga bata. Human malipat ang inahan niini nga naninda og sigarilyo kilid sa South Bus Terminal. Ang inahan way nahimo gawa sa pagdangop sa NBI og CIDG7. Ang kumpletong report ihatod ni Ray Pasaporte. May istorya na to. Sumutan istorya na number na. Say nga na imong anak. Naghilak ang 31 anyos nga si Maricel Enriquez nga nagpagkitabang ni Inspector Delphine Buntuyan sa Criminal Investigation and Detection Group 7 kaganihang udto. Kinihuman wa na mabalik ang iyang tulo ka buwang anak nga babay. Kinsa gidagit ni adtong Nobyembre 2. Iyang giasoy nga samtang naninda siya og sigarilyo kilid sa South Bus Terminal ni adtong Kalagkalag. Usa ka babay ang nihangyo nga mulingkod sa iyang tupad og nihangyo. Pangamukugos sa duha ka buwan pa lang niyang anak. Apan wa na siya makamatikod nga gidala na sa maong babay ang iyang anak pasado alas 6 na sa gabi. Ako siyang pangita dayon. Wala na siya galit. Nagdala siya og hulagway sa iyang anak kinsa bag-uhay lang nakagawa sa tambalanan. Niadtong higayuna, nakuhaan og CCTV footage sa terminal. Ang suspek apan di maklaro ang dagway niini. Nahabilin ang bag sa suspek apan wa kinisulod nga mga importanteng dokumento nga makatudlo sa iyang nahimutangan. Kung kasi makita sa akong anak, kung asa marong kaday, nakuha sa akong anak. May nautag ko na yung taon sa may mga kamot. Walang taon rin pa si Pati. Ako pa yung taon na naayon sa hospital, lapan na ikiminti niya tambali uli yung taon na day. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Formal nga gibuksan ang photo exhibit diha sa Capitol Building atol sa ikaduhang tuig nga paghandom sa Bagyong Yolanda. Ang detalye ihatod ni Edwin Cañete. Human sa duha ka tuig nga paghapak sa Bagyong Yolanda sa Kabisayan, apan hangtod karon dagan pang mga biktima sa mong katalagman ang wa pa makadawat sa ilang mga hinabang. Mukabat na sa 1.8 million ka mga tawo gikan sa siyam ka mga labing naapektuhan sa bagyo, lakip na ang Sugbo ang nakadawat sa ilang hinabang gikan sa Caritas Internationalis. Nasayran gikan sa hugpong sa Catholic Bishops Conference of the Philippines nga daghan pang mga survivors ang wa makadawat sa hinabang nga alang unta para nila. Amin po sa bahagi ng simbahan, hinahanap natin yung talagang poorest of the poor, yung most vulnerable na mga communities. Kaya nga, hindi yung sa kung saan nandun yung camera.
kundi kung saan walang nakakarating, so kung saan walang pumupunta, sa kung saan yung mas hindi napapansin. So kaya nga po abot kami hanggang sa mga pulo ng Palawan na hindi naman natitibi yun, pero yun na po ang mahalagang criteria ng aming pagtulong, yung the poorest of the poor, the most at risk, the most vulnerable. At hindi namin tinatanong kung anong relihiyon. Ang pagtulong po, bagamat ito sa simbahang Katolika, ay hindi po. Tungod ini nabalaka ang simbahang Katoliko nga basin og gigamit na sa mga politiko ang pondo alang sa personal nilang katuyuan labi pa kay nagkaduol na ang eleksyon. Busa dunay awhag si Father Garrigues sa mga politiko ug sa mga botante. Na sana naman ay magkaroon naman ng konsyensya na yung talagang tunay na pagtulong ay huwag gamiting kasangkapan sa kanilang pamumulitika. Yung pondong nakalaan para sa mga nasalanta ay ibigay na karakaraka dahil kailangan nila ng tulong sa lalong madaling panahon, ng tagal-tagal. Alang sa Aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Mao kato ang balita ni Jinky Rosit kabahin sa paghandom sa bagyong Yolanda ug karon ang report ni Edwin Cañete sa photo exhibit diha sa Capitol Building. Kini ang nakalayng-layng hulagway nga nakuha sa miaging bagyong Yolanda, duha ka tuig na ang nakalabay. Makita ang kadaot hatod sa bagyo hangtod sa mga hinabang nga gitunon sa nagkalaing ahensya sa gobyerno ngadto sa mga biktima sa maong katalagman ug mismong clearing operation. Makita kini sa photo exhibit diha sa Provincial Capitol. Human sa hamubo nga opening, tagsa-tagsang gipakita sa mga ahensya sa gobyerno ang ilang mga nahimo atol sa bagyo. Si Vice Gobernador Agnes Magpali mibutyag nga nangunay siya sa pagbisita sa maong lugar nga nabiktuhan sa bagyo labi na sa mihanang bahin sa Sugbo. Less than 24 hours after, mura silang mga zombie ay so Mariano Martinez, way Kaliko, way Kaon, and yes, I know unsa laom ang ilang na haaguman, ang ilang gibati for their people. Alang ni Magpali, angaya lang nga tabangan ang mga biktima sa bagyo gumikan sa halapad nga kadaot nga ilang naangkon. To be able to cope, mauna ang akong nahibawan, to help the victims cope with that catastrophe or disaster. Sakto ba akong tubag? Giangkon ni Magpali nga dili gyud tanan nga nahatagan dayon sa ilang hinabang gumikan sa mga kakulian sa pangagamahanan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Land Transportation Office 7 miangkon nga naglisod sila sa pagpanakop sa mga tambutso nga bora-bora tungod sa kakuwang sa standards ubos sa Joint Administrative Order 01. Kung ngano atong sayron sa report ni Ryan Sorote. Nakapanakop na ang LTO ug mga motorsiklo nga dunay bora-bora base lang sa pagka-defective accessories sa ilang tambutso. Gani kaganiha among naabtan ang pipila ka mga motor nga gikarga sa truck aron dadon sa impounding area. Matud sa LTO, mahimong dakpo ng mga motorsiklo nga wa makasunod sa standard sa manufacturer ang tambutso niini ug ikatulo, mao ang kasaba sa mga tambutso. Sa tulo ka basihan, ang defective accessory lang ang mahimong gamiton nga hinungdan sa pagdakop sa mga motorsiklo nga bora-bora kay wa pay standards nga gihatag ang manufacturer sa ilang mga tambutso ug ingon man standard sa accepted noise level. Di usab mahimo nga banabanaon ang pagpanakop sa mga motor kun way noise meter nga tag 30,000 ang buok. As an implementer of the law, man siya violation, no? Because ingon ang law 115 decibel reading may passing sila. Bisan pag ingon tag 114, no? Passing na siya. Susama usab kini sa problema nga giatubang sa Cebu City Transportation Office na di padugay na human sa paghimo sa implementing rules and regulations sa pagpatuman sa anti-muffler modification ordinance sa syudad. Nakig-alayon na ang CCTO sa Cebu City Legal Office aron ma-review ang ilang draft IRR aron masumiter og maaprubahan sa konseho. Sa karon, di sila manakop hangtod nga di maaprubahan ang IRR sa ordinansa nga moy mugiya sa ilang pagpanakop. Dira sa problema ang pagpalit og noise meter nga gipasalig nga pangitaan og pondo ni Cebu City Mayor Michael Rama. Nga ang kining City Ordinance 2411 usa ka policy, usa ka general law. Ang gikinahanglan mao ang palaod unsaon pagpatuman sa maong ordinansahon. Mao na ang gitawag implementing rules and regulations.
Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Gobernador sa Sugbo mihalagway nga way basehan ang reklamo ni Winston Garcia kabahin sa bagong proyekto nga larang tukuron sud sa Capitol Compound ubos sa iyang administrasyon. Ang report ni Edwin Cañete. Gihulagway ni Gobernador Junjun Abidi nga usa lang kapag pangdaot sa iyang administrasyon ang mga gipagawas kapasangil karon sa iyang kaatbang sa politika nga si Winston Garcia. Nunot kini sa larang nga pag-renovate sa BAIX building sud sa Capitol Compound nga mukantidad og minilyon ka pisos. Alang ni Abidi nga ngayalang kini nga ayuhon human kini nga nahiagom og grabing kadaot nunot sa linog duha na katuig ang nakalabay. Laro ni Abidi nga diya na ibalhin ang tanang buhatan sa 12-story BAIX building lakip na ang PDRRMO. Ang mga pronouncements ni Wilson Garcia are misleading. Kedua, magpakita lang yun kung sa siya. Sa gayon nga mudaog si Winston Garcia sa eleksyon, usa na niya siya nga mapahimulos niini. Giklaro ni gobernador nga wa siya gitaguan sud siyang administrasyon. Mapaslamaton si Abidi nga giuyunan dayon sa Commission on Audit ang ilang proposal kabahin sa wang proyekto. As I've said, kining atong consultancies gitun-an yun gani in the entire process sa bidding diha ang Commission on Audit. In fact, the members of the BAC were questioned by COA. Ilang gidiscuss kini tanan nganong yani kadak-a nganong necessary kini. And salamat sa Ginoo ang COA nakumbinser gayud sa unsa ka importante kining atong kining mga consultancies. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Mga salawayon nga armored vans sa dakbayan sa Sugbo giawhag nga kinahanglan musunod sa lagda sa trapiko kini bisan pa man nga og dagkong kantidad sa salapi ang karga niini. Ang detalye sa report ni Ryan Sorote. Ang ato lagi dinhi sa buhatan. Gihangyo sa Cebu City Transportation Office ang mga tigduma o bangko nga tambagan ng ilang mga armored van providers nga mosunod sa lagda sa trapiko. Nunot kini sa nadawat nga reklamo sa CCTO gikan sa Metro Cebu Road Management Volunteers kinsa pirmi makasakop og mga salawayan nga mga armored vans. Sa mga Facebook post sa grupo, makita ang nagkadaiyang mga traffic violations sa mga armored vans gikan sa pagpataka og parking, counterflowing, disregarding traffic signals, beating the red light ug ubang pang mga kalapasan. Unta ang security service providers labi na ang sa armored vehicles nga provider ang ilang labaw mga manager nila mo pahimangno sila mga driver nga ay taong ibutang sa inyong utok nga gadamog armored vehicle ay kaya di man ni gubat diri urban area man eh. Mato ni Gelon, dunay mga drivers sa armored vans nga di mohunong bisan sitahon mao nga ilan na lang kini pasundan sa ilang mga motorized personnel hangtod sa ilang destinasyon. Sa lugar na isiyuhan og ticket sa CCTO, ang driver sa armored van di ang uman mutago sud sa bangko ug ang uman di mo gawa sa sakyanan. Usa ka suwat hangyong ipada sa CCTO sa Cebu Bankers Club pinagi sa ilang presidente Maximo Eleksyon aron matagad ang problema sa mga salawayong armored van drivers. But usab malikayan ni Gyalon ang posibleng enkwentro sa mga armored van security ug mga traffic enforcer nga igura magpatabang sa mga traffic police. Usahay ba mo abot na sa pag-abusar nga wa pud sila kauyon mauna nga mo adto gyud sila go out of their way to confront these violating drivers anang mga armored vehicle. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Happy Monday mga igsuon! Ang gitara nga gipanag-iya sa nabantong nga si John Lennon nga giingong gikawat kaniya ni atong tuig 1960 nahalin sa kantidad nga 2.4 million US dollars kun kapin sa usa ka gatos ka milyon ka pesos atol sa gipahigayong auction sale ni ini didto sa Beverly Hills, California. Kini na mao'y nagmarka sa labing mahal nga balor sa mga memorabilia sa kalibutan sa rock and roll.
Sa mga nakalabayng dekada, ang maong 1962 J-16-0E Gibson acoustic guitar ang naa sa posisyon ni John McCaw, usa ka novice musician kinsa mo'y mipalit ni ini ni adtong late 1960s. Apan, wa siya magtuo nga kinawat di ay kinigikan sa legendary Beatles sa mga nakalabayng panahon. Ang mga kadagkuan nga nagpaluyo sa maong auction sale miingon nga katunga sa halin sa maong gitar nga gikawat kani adto sa posisyon ni Lennon direktang muadto sa panudlanan sa Spirit Foundation, usa ka charitable organization nga si Lennon mismo ug ang iyang byuda nga si Yoko Ono mao'y nagmugna. Giingong ang authenticity sa maong instrumento gideterminar pinaagi sa pagkumpara sa serial number ug wood grain sa maong gitara. Ang buyer niini nga mibayad og $2.4 million mihangyo sa auctioneer nga ipabiling anonymous ang iyang pagkatao. Ang maong gitara adunay dakong historic value sa grupong The Beatles. Gani, mao man kini ang gigamit ni John Lennon sa pag-record sa pipila ka hit songs ni ini sama sa Love Me Do and PS I Love You. Og mao kadto naglangkob sa atong aksyon showbiz karong adlaw. Og alang sa walay karapusang mga showbiz chismis, o banikon ninyo matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag, Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Alang sa mga nagunang lights, camera, action showbiz, kini si JP Laucot Serra ang atong word of the day nagkanayon. Ang gulay na hindi nakakain, of course, expired. Agay! Mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon ug konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!